Rosario. Si Pritonio man na. Ah, ngari man na si Pritonio. Ngari man na padung ang kanahan. Karon. Ha. Ako na hambugan si Pritonio. Nga, nagsakay ko sa helikopter ganina. Uy, si Pare Rins man ang ikabagat. Ah, ako ni hambugan nga. Nagpasaan ko si bulldozer. Uy, pre! Oy, pre. Kumusta, pre? Oh, ayos ang lagay, pre. Oy. Aw, maayo naman, pre. Nagbitay gihapon. Bitay, oy. Ada ko gihapon, pre. Oo, di na. Pastila, pre. Kaganina, pre. Nakahibaw ka ba, pre? Oo, Sus ko, nakahibaw pala ka, pre. Nakakita pala ka ganina, pre. unsa man? Pastila, pre. Nagsakay ko sa helicopter ganina, pre. Sa kay helicopter? Oh, Hindi totoo yan. Ah, Bola lang yan. may noon, pre. Ako, pre. Perting sakit sa ko baga, pre. Kaya nagpasaan kog bulldozer, pre. Wa ko kabati sa pag-agi sa helicopter, pre. Kaya nasalipdan sa ato, pre. pastila, pre. Niya, pre. Pag... Pasaan mo, dito ka. Oh, ako giusdak, pre. Ito dito, pre. Dami mo, pre. Ano, Ano maguba, pre? Aw, ako paayo, pre. Ah, nakachamba Basta da. itugpa nimo dito helicopter, pre. Ako helicopter, pre. Oh, Eh, ako helicopter. Gamay man ako helicopter, pre. aw gamay. Duhaan ba, duhaan? Aw. Pre. Mao di ay, pre. Nga wa na ko'y kit kay gamay ra man di ay nimo helicopter. Bantog ra man ni hangin, pre. Kay Nihangin. story bot-bot man di tani. Oo. Pastilan, pre. Si Maxi tuod, pre. Nga tuwa to. Nausa ba si Maxoy, pre? Tuwa to dito sa ila, naghinuktok. Naghinuktok si Maxoy. Oo, naghinuktok tuwa dito. Ay, naghinuktok mong kanahan kay wanay kwarta. Uy, kwarta. Pastilan. Oh. Basi ko makakwarta to. Kay di makatama buhi ko, way kwarta. Oh, di. Oh. Kinahanglan naa gyud ang kwarta. Oh. Ngita matag Kay makapalit mata sa atong mga gusto. Oh, Mga kinahanglan. kanahan nato kinahanglanon. Oh, mga pagkaon. Oh. Ah, sige pre, mga to na lang ako. Ah, sige pre. Oh, siya. Lagat na lang. Ah. Kay Talag man. Ulo-ulan na sad. Mulingkot las ako sa barangko. Jesus itaw Ginoo si Maxoy. Panabang itaw kaloy itaw si Maxoy. Nagminyo kay man ni kanahan. Ora man ni duwad ang paglaom ning kanahan ni. Akong doon si Maxoy kay nanakit po dila akong bagtak. Ninduta man sa likuran ni Maxoy ka-cute man ana. Mutapan ko ni Maxoy kay mag-istoryahay man karon. Mag-istorybot bot mi. Walay kwarta, walay kwarta, makaluya, makaluya. Walay kwarta, walay kwarta, makaluya, makaluya. Uy! Maxoy! Pastilan! Wara ba ko'y kasensyo sa nagoy? O mga di ko'y kwarta dili. Asa man na? Makaluya. Makaluya, way kwarta. Wa kay kwarta nga. Usa man ka libo. Nausa o kinintos. Kinintos. Di usa ka libo. Wa ko'y kasensyo ana. Bataw siya nunta. Karon Maxoy. Para di ka magmaoy. Mag-istorya ta. Story bot bot. Ana na, nanakit man akong bagtak Maxoy. Palingkura ko diha. Palingkura ko ha. Nalingkot lang. Kita duha. Kay story bot bot ba kay hangin-hangin, ha? Ay, Ah, makaluya lagi. nindot, nindot ni pagkuha no. Kwarta. Pastilan, maayo gyud ka mobuhat og bangko Maxoy. Sa sunod Maxoy ha. Magpabuhat ko nimo. Kay cute ka. Duha ra ka tawo marang pastilan ka Maxoy magbuhat Maxoy. Maayo kayo. Cute ba? Unikod ko ha. Pastilan Maxoy. Pinausa mo ni Maxoy. Pastilan ni Maxoy nagtuo man ako nga lig-on ng Uy, di imo pa bangko. man magtarong kalingkot. Nagtuo man ako nga lig-on ng imo bangko Maxoy. Pastilan. Uy, unsa man ni bangko ah, Maxoy? Nga paka man ni imo gi pastilan. Di ba nakahoy Maxoy? Akaw ni ka na ba? Maxoy?